Kaso bantay ning kasada ang walay mo agi. Tagtindong gamay Israel. Ya ko ulo ni uban. Kinabasod na mo agi na niro. Sibuar ano. Mga biners ba? Wapo. Uy! Hoy! Ha! Yati! Wala na ba face mask? Okay ra to, boy backride no backride palisi bitaw tara. Okay ra. Okay ra to. Awa ko dito. Mayo jildo. Bawal na ba ning back ride on sir? Kami kabalo ra ba? Kami kabalo sir. Ibili naman yung asawa. Hala dili ko di sir kay asawa biya mi magdulog ra gyapon mi magabi. Ilahi na magabi og karon. No Atubang- backride palisi jud daron sir. Sa atubangan na ko sa kay sir para front ride Pag sir. papel, itong papel. Wala yung papel na ba? Aw. Saan na to ni papel? Papel patay kang medyo ra nito. Asa mas medyo? Sige, sige, sige. Si Major. Medyo naman ito medyo. Sa likod man. Hinihinay na mong agi ha. Ako ano yung mga? Sige, sir. Sige, sir. Salamat, salamat, sir. Ikaw ang binibini na Ano nakalapos to? Sir. Kuan mo sir. Sir, Ni bayad mo. bayad mo sila ba? Bayad mo sila sir. Sila sir. Ano matandang trabaho ha? Silbi medyo. Ang ating kwarta. Bayno na doon na. Dako ra ba ni? Ani, bayno na. Ina sir. Ato naman yung bayno sir. Usay ba yun? Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana